adlaw mga kapamilya. Dili mahimo nga mauwahimo sa mga balita. Maong among ihatod kaninyo ang mga sugilanon nga among gibantayan gikan sa lain-laing riyon. Ako si Annie Perez ug kini ang TV Patrol Regional. Hindi may makaon sir, patay mo lang eh. Mag-usa ka semana na human gikuso-kuso sa bagyong Tino ang lain-laing dapit sa nasod. Kapin sa usa ka gatos ang nakalas samtang daghan pa ang nangawala. Padayon nga nanawagan og tabang ang mga biktima samtang naghinay-hinay og bangon sa katalagman. Nibisita niadtong Biyernes sa Cebu ang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. aron mag-inspeksyon ug duawon ang mga biktima. Niataron sa lungsod sa Liloan sa Barangay Kutkot usa sa nagrabihan ato sa pagkusukuso sa bagyong Tino dinhi sa Cebu. Daghan kaayong mga panimay dinhi ang nangabanlas hinungdan nga kung inyong makita na hawan na kaayo kay mao nang epekto nga gibilin sa bagyong Tino. Sa atong pagkihinabi sa mga residente nga nagpuyo dinhi, niabot og halos 20 feet ang tubig, mao nang diha sila sa atop nag-star aron sila maluwas dihang niabot ang bagyong Tino sa Cebu. Di mo minus sa 4,000 ka mga panimay ang nangaguba matod sa probinsya ug daghan pa na kay magsigi pa sila og validate. May numduman sab nga dunay mga laing bagyo sama niini sama atong bagyong Ondoy sa Metro Manila ug ang bagyong Yolanda dito sa Leyte, ingon man ang bagyong Odette nga nibilin sab og lapad nga kadaot sa pipila ka bahin sa Kabisayan. Naapektuhan ang dakong bahin sa Visayas dihang gikuso-kuso sa bagyong Tino. Sa Cebu, kapin na sa usa ka gatos ang nakalas. Nahitabo ang kusog nga hangin ug uwan Martes sa kadlawon. Dali nga nisuyla ang tubig gikan sa lain ng dapit, human nga niawas ang mga sapa. Dihang nihayag na gibahaan gihapon ang daghang dan. Nilutaw ang mga sakyanan sa baha nga kolor sa lapok didto sa usa ka subdivision sa Barangay Bakayan. Sa paghubas sa baha, nisugat sa mga residente ang bangungot na da sa bagyong Tino sa lain-laing dapit sa Cebu. Hindi namin kailangan ng pera sir. Yahay lang kami ng diskarte sir. Kung saan kami makakain. Hindi may makaon sir, patay mo lang eh. Puno sa lapok ang mga karsada ug gibannas ang mga balay. Nagpatong-patong na sab ang mga gianod nga mga sakyanan. Daghang punuan ang natumba ingon man mga poste sa kuryente. Daw mapapas na sa mapa ang ubang komunidad. Naapektuhan na sab ang mga panginabuhian sa mga mulupyo. Nikabat sa milyon-milyon ka pesos ang danyos. Nagbilin ni og kalbaryo ang bagyo. Kini ang pagbangutan sa mga nabilin nga pamilya sa mga namatyan atol sa katalagman. Gipaubos na sa state of calamity ang Cebu. Huwebes na dihang gideklara ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang state of national calamity tungod sa bagyong Tino. Daghang dapit sab sa Visayas ang gikuso-kuso sa bagyong Tino. Natabunan na sa dagkong bato ang pipila ka karsada sa Canlaon City, Negros Oriental. Naputo sab sa baga nga lapok ang mga bus ug mga sakyanan. Sa La Carlota City sa Negros Occidental, dili na makita ang karsada sa barangay RSB, kinihuman matabunan ang dan sa mga gapnod nga gianod sa baha. Nihaguro sab ang kusog nga hangin ug nibunok ang uwan sa pipila ka lungsod sa Leyte. Naguba ang mga balay sa lungsod sa Lapas, nga tapad nga lungsod sa Mayorga, mausab ang sa Abuyog. Sa Maasin City, Southern Leyte, natumba sab ang mga punuan ug mga poste sa kuryente. Natangtang sab ang mga atop sa pipila ka mga balay. Kusog nga hangin ug uwan sab ang nisugat sa Manlurip, San Jose sa Tacloban City. Niigo sab ang bagyong Tino sa pipila ka bahin sa Mindanao. Nagsugod nga nabatyagan ang epekto sa bagyo Lunes sa Udto human sa kusog nga uwan ug hangin nga gida sa bagyong Tino sa Surigao City.
Nihunong sa makadiot ang pag-uwan sa sunod nga adlaw. Martes, apan dihang ni gabi, nagpadayon sa pagkuso-kuso ang bagyo hangtod na sa buntag. Inanay sab nga nikusog ang uwan ug nitaas ang bawd sa Dinagat Islands, Burgos ug sa lungsod sa San Benito, diin gianod ang pipila ka balsa. Giigo sab sa bagyo ang Siargao Island. Sa Agusan del Norte, gibaha ang pipila ka highway sama sa lungsod sa Tubay. Gipugos sa mga motorista ang paglabang sa baha. Sa Balingkasag, Misamis Oriental, nakuhaan og video ang pagdagayday sa tubig gikan sa bukid panaog sa Punta Gorda Highway. Hinungdan nga ni dahili ang yuta. Nagbangga sab ang duha ka barko nga nagkarga og mga pasahero sa Hulo-Sulu niadtong Martes. Sa pasiunang investigasyon sa Philippine Coast Guard, nawad-an og kontrol ang kapitan sa MV Maria Rebecca dihang nitaas ang mga bawd ingon man ang pagkusog sa hapak sa hangin. Wala hinuoy na samdan sa insidente. Nabot sab sa Luzon ang epekto sa bagyong Tino. Sa lungsod sa Magsaysay, sa Palawan, gilupad ang atop sa pipila ka mga panimay tungod sa kusog nga hangin. Gisud sab og tubig ang mga evacuation center. Nisuyla sab ang sapa sa barangay Port Barton sa San Vicente. Mao ni hinungdan nga gibaha og gisudlan og tubig ang gymnasium kun asa ang pipila ka mga mulupyo. Daghang mga panimay ug bangka ang nangaguba tungod sa bagyo sa Linapakan. Sa El Nido, gisudlan sab og baha ang pipila ka hotel. Halos zero visibility na nunod sa kusog nga hangin ug uwan sa barangay New Ibahay. Atop na lang sab ang nakit-an sa pipila ka panimay sa dakbayan sa Rojas. Nagbangka na ang mga otoridad aron makalibot ug makit-an ang sitwasyon sa dakbayan. Patay ang unom kasakop sa Philippine Air Force dihang nihagsa ang Super Huey helicopter sa Agusan del Sur niadtong Martes. Nakalas ang duha ka piloto ug upat ka crew sa chopper. Nakit-an ang crash site duol sa 60th Infantry Battalion sa lungsod sa Loreto. Sa pasiunang investigasyon sa Air Force, nawad-an sa linya sa komunikasyon ng helicopter samtang naghimo ni og aerial assessment sa mga lugar nga gikuso-kuso sa bagyong Tino. Gitun-an na sa crash investigators ang posibleng hinungdan sa pagkahagsa sa military chopper. Lakip sa gisuta ang panahon, technical ug mechanical issues, ingon man ang human error. Nipaambit og pahasubo ang Malacañang ug Philippine Air Force ngadto sa kabanay sa mga nakalas nga mga airmen. Gihatagan og departure honors ang unom nga nakalas Huwebes sa buntag. Nilupad paingon sa General Santos City ang mga patayng lawas nilang Sergeant Ives Sihub samtang Pazamboanga City ang kang airman Kaidir Apion. Pagkagabi nitugpa sa Villamor Air Base ang mga patayng lawas sa upat ka sundalo o gisugat sa ilang mga nagbangutan nga mga kabanay. Gihatagan og military honors ang unom ka sundalo. Ibuksan ang bagong urgent care and ambulatory services kun bukas center sa Marawi City General Hospital aron matubag ang panginahanglanon sa serbisyong medikal. Tumong sa bukas center nga mumenos ang ma-admit sa mga ospital. Mudawat ang Marawi City General Hospital ug naa sa 200 hangtod sa 300 ka pasyente matag adlaw. Lakip sa gitawag nga most affected area dihang nahitabo ang 2017 Marawi siege. Tumong sab sa bukas center nga makatabang sa mga pasyenteng gikan sa layong dapit sa Lanao del Sur. Gipatukod ang bukas center pinaagi sa Department of Health, Amay Pakpak Medical Center ug ang Marawi City LGU. Nakit-an sa pipila ka netizen ang supermoon Miyerkules sa gabi. Nakuhaan ni og hulagway ni Melchor John Pama Cabrera sa Coronadal City alas 7 sa gabi. Nangangha ang mga taga Masbate sa kadako ug kahayag sa supermoon. Mahitabo ra ni kung ang buwan kay naa sa full moon phase ug naa sa pinakaduol nga posisyon gikan sa kalibutan. Kamo, nakakita na ba mo og supermoon? Nindot, di ba? Ang ayantang tanan nga hatagan og ikaduhang higayon. Kini ang inspirasyon sa jail warden sa Tabaco District Jail dihang giablihan ang usa ka cafe sud sa prisuhan. Puros mga persons deprived of liberty ang nagbantay ini.
Kini ang bag-ong Cafe Zelda nga ang buot pasabot ay community engagement for livelihood development and aftercare. Matod ni Jail Chief Inspector Ralph Vincent Bobis, tumong sa Cafe Zelda nga suportahan ang mga PDL pinaagi silang skills og livelihood training ubos sa rehabilitation o reintegration program sa district jail. Naa sa 7 hangtod sa 8 ka PDL ang nagtinabangay aron matukod ang cafe sud sa 8 ka buwan. Ang main barista sa Cafe Zelda nga si alias Java dili basta-basta. Usa ka dekada na siyang nahimong barista sa wa pa siya nasud sa prisohan. Reception area ang Cafe Zelda alang sa mga mobisita sama sa mga abogado ug uban pang opisyal. Gipagawas karong simanahang ikaduhang trailer sa salida nga giuluhan og Meet, Greet and Buy. Gibidahan ni sa mga bigating kapamilya star sama nilang Piolo Pascual, Joshua Garcia, Juan Carlos, Bel Mariano ug ang Diamond Star Maricel Soriano nga maoy magda sa papel ni Mama Baby. Magtuyok ang sugilanon sa mga hagit sa pamilya sa labing bag-ong salida sa Star Cinema. Matanaw ang Meet, Greet and Buy sugod sa Nobyembre 12 sa mga sinihan sa tibuok kalibutan. Moabot gihapon ang grasya sa Pasko taliwa sa mga pagsuway. Mao nga sa San Fernando City sa Pampanga, nagsugod na sa pagsiga ang mga mabulukon nga giant parol. Nagbitay sa mga poste ang gikahinam-hinaman nga mga dagko nga parol sa Jose Abad Santos Avenue sa Barangay Dolores. Duna ni gitas-on nga 11 ka tiil. Ginama ang mga parol sa mga multi-awarded nga mga artist gikan sa Pampanga. Nagpamatuod ni nga gitawag og Lantern Capital of the Philippines ang Pampanga. Daghan sab nga mga parol ang makit-an sa San Fernando karong umaabot nga Giant Lantern Festival sunod buwan. Ug mao na ang mga labing mahinungdanon nga panghitabo nga among gitutukan gikan sa lain-laing bahin sa riyon. Ayaw pauwahi sa mga balita, magpabiling na sayod. Mag-like, share, comment ug subscribe sa YouTube channel ug social media account sa ABS-CBN News. I-scan sab ning QR code nga inyong makit-an sa inyong mga screen alang sa among YouTube playlist. Og sugod sunod semana Nobyembre 16 alas 5:15 sa hapon gawas sa YouTube, TikTok ug Facebook dungan na natong matanaw ang TV Patrol Regional sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live ug A to Z. Ako si Annie Perez. Magkita-kita ta sunod semana. Daghang salamat ug taliwa sa mga hagit. Padayon ta, kapamilya.